So guys, good morning sa inyo no. Di na nabot si Bermot no. Ako ipa-challenge din sa akong mga batos. Si John Gordon si Anil. Ato na tawagon sila. A few minutes later. So guys, na ako ipa-challenge ninyo no. Ini nga akong i-challenge ninyo. Pili yung lang nila. Diba? Pero, tago sa nila. Sa nila isuka. Una-una na ako si ate. Ikaw sa ikalikot. Pili. Ni mo ha. Chalan. Dre. Ayan ko mo. Tangi ko din. Saan doon niyo da? Ikaw lang mo dong. Talikod. Pili. Pili mo ha. Chalan. Atay. Muro mag ako'y na kuha na di. Imbis ako'y nagpa-challenge. Ako minoy na agree. Sige. Otro, ikaw Anil. Ay, siya ano na eh. Uy, klaro nilimbungan ko. Dalikod. Sige. Pili. Gala. Tay ka. Chalan! Ikaw na po dong. Nalikod. Sige, pili. Ay mo ha. Nasaktan din noon ko. Utang. Otro, ikaw ate, talikod. Sige, pili. Kali mo ha. Sige, ikaw doon, talikod. Sige, pili. Kanan mo ha. Sige, talikod ako eh. Sige, pili. May pagtuon mo na mutingog. Sige, talikod doon. Sige, pili. Yatay. Sige, nako'y challenge na usa. Maka-straight og kaduha ninyo, kada usa ninyo kaduha na matag-an. Naamoy 20 pesos. Kada usa. Straight ng duha ha. Basta, ate. Okay. Pili.
ako. Ma, gay. Kani. Talam! Sige, butang. Kadong, kaduha. Likod. Okay. Pili. Ano? Kani mo ha. Sayang, as 20 pesos. Usa. Nasi, pili na. Ano? Ni mo. Kayo ilog ko na. Undango na to ni ay. Undango na to ni. Ilo na. Pero tagaan mo na ako tag 10 pesos. Oh. Imo na. Alright guys. Paano challenge? So what's up guys? Palihog lang support sa among challenge na ini part 1 Bermud.